guys, good morning. Mati dami karon gila Gabriel kay magkuha mi og bara kay mananong og saging to ah. Liksi, halas liksi. Kisa ko bidan bi. Balik na ang mga estudyante, mamingaw na pud dari. Ha, pagbinutan dadto ha. Ha, pagbinutan butan bitaw kadaan. Liksian, bye-bye. Napanigas. Mura lagi nagpag na. Murag nagabon. A few moments later. Diyan na dahil miss kuhan guys, bye ni Gabriel. Kay nagkuha miss bara. Gana. Uli na po mi dadyon. Nagdali. May pamahaw. Nasurtihan kay tagaan mig saging. Winipait mig saging. Duha kay nga na, 100 na kapin. Tag 25 kilo. Salamat long. Minta na ba siguro po kagutro ha? Ada jud. Ada jud pang ngarsak bugatlong. Nanulian na ba kalong? Tulo ka buo. Nagibo na ko pasak. Unang ngani di pa nga na no. Uli-ulian na. Salamat sa Diyos. Dagan na rin ka na ron. Nagmayra jud. Tagalay pigil pirahan. Uso jud na sakita. Okay, higa gawa pirahan pun. Pirahan galig manggod ni Junjun ulay ba? Ibi. Mas nawa na ko isang ubo. Di panuthan siguro na. Ano siguro na mas Luoy. Ta, alisan ni Long, dala masasaging Long. Tara. Ya, aso pabugnawa ya, dari. Bye-bye. Kim Kim. Tajo Kim Kim. Bibi Kim Kim. Uli namin. Bye-bye. A few moments later. Ito mo na ko? Nabot na mi. Salamat mamang driver. Namuwak lagi kuan. Ya. Saraman teh. Nabintalas Gabriel. Ay, sorry na. Makalipay na tanahon ini plus una. Uli na mi mamahang sa mi. Durong sukas ko anay. Kim Kim. Bo. One hour. Oh, gihangat ko. Diyan na miss kuan guys, umahan. Lajuran ni sa Mubay. Toas remix to ah. Bayran na to. Tara. Oh. Tara. Magtanim ko nuri si saging. Saging mga karemik. Kahit mga 5 kabok. handaan lang kapunuan. Luway ni among juta dani oy, wala na nagtanim. Nawa guys na. Puro na jud kalibunan. Kasagbutan na gajud. Hantong gato si babaw oh. Wa na jud nagatiman. Kumbati. Kay nganong mintir.
Hey mga ka-remix! Umpisahan ko na magtanim ng saging mga ka-remix. Dahil pilipil di ang panguan. Ang yatag sa kanding. Diya kay init na diya. Anad na sa initin. Tagdato ta. Pero pwede ni daruho no? Pwede good. Daruhon man yung tatay sa una. Among juta dari guys. Grabe na dyan. Doon na gadi yatiman. Kaya na yung trabaho. Sa unang panahon, wa may maglisod og lagot mon sa di plasta tay buta, katong bata-bata pa. Kaya daghan mi kadung lagot mon. Nga lagod nila mayor. Daghan mi kamutihan, kabulanghuyan. Kaning daring lugara. Puro ni kasagingan, magkadengag-dengag pangahinog ag saging. Para baka nanay makanyamdum ko sa una pa. Abunda sa una. Sa natiguang na sa tay, wanay nagtrabaho. Hanggang pag kami mga baji, kaya ba na mo magdaro? Waan na. Wala may kasuway o gabundang mga pananong. Ang si Kuya Mario pod, kung ati Monica, wa man magtanong. Yan naman. Lahat man itong idang kuan, nag-shop man to. Kaning pagpananim, hilig ranis tao. Hilig-hilig rin. Hinahinera ko guys kay agrobak. Hinahinera. Kahoy malagi dari na tumba oh. Aman. Kani kahoy. Oh, sagdi ato putla. Ano man ang imo man ang style pagkaon ka nimo sa kanding? Laging ikuha. Ganito style oh. Yo, diba? Oh. Terus pa ganyan. Imo gunitan. Kabit na to ah. Bukan ni kana imo. On. Diri mo butang. Mo lagi ni style dia man oh. Taas ang kalin ng lipeg kanding dani. Masig balahos po din dapat ta. Yan eh. Unsa? Pahoy sa. Paway nga mo pa may agi gani, paway nako. Kini ni akasan ni mga 5 kabuk ni. Wa ko kay bora bag pila. Pila ka pagkuha sa saging. Katong dito to ah. Katong nay murag buli. Dana buli nay mga pangtam na nagsaging ngadto. Asa? Kada sa mga dapling pangtam na nagsaging sa unang tatay. Kaya na di na ka maglampas, magbuo na lang ka diretso. Dili. Alas daplin dagto. Dagto pug isa oh. Mana daplin di na ka nimo lampasan na. Buuan na naman na. Opo ko kay bawgin sa taas ug buho sa saging. Mura magtugwa dyan nagkabaw ni Ria. Di naman sila katugway og nanay tinanom. Butangan man nagkaratula. Mabawal. Natuo, sayang. Tambok na bagjuta dani. Tingnan niya ang manihang Europe doon. Kuandan ni. Sa una kamutihan ni. Kamutihan. Kamutihan o kabulanghuyan. Naghangkadyo dagko kadyo unodan ni. Ay good.
Sa mga elementary pa ko. Pagsugod nga nabutan na sa tay, nga na jud mi. Kay may suong laki, hindi man tanan hilig-ligi pananom. Si Gabriel, marag okay. Mananam to. Karang naigipang tanong nga tunda na subos. Sabay. Sa Gabriel na. Hindi dito sa kilig itong lakatan. Karoy po to. Samtang maghuwat kong remix, mga ahoy na lamang po ko. Kay, naman po yung mga kahoy dari da, sayang po. Ha? Dari na mas doon. Bukid din tatay, oh. Nainag, hatiman. Nangahoy na naman po ko. Ay. Okay. Sayang po. Naglampas pa mas remix. Nangahoy ko. Ha? Uy, kahoy na ni siyang naputol daan. Ang kahudyon. Wala lagi. Ha? Wala. Wala lagi. Diga ba to? Bugoy na spandaw isahay, bugoy na. So na guys ba, sa mga kwanto ko, mga elementary, kwan jud mi, kada buntag jud mi mga ri, sa di pa may muskila. Mga mi, mang harvest og munggo. Ha? Padaro nimo. Ito, Sila ba di padaro din eh? 600 a day. 600 dadi. Oh. Di kasama kabaw. Oh. Ha? Oh. Kasama kabaw? Oh. Di 1 to. 600 na di ka ba nagkabaw? Isa na ng kabaw. Sama yung mga araw din eh. Naman, manuhol, mangita ta. Isa? Naman, namay mang diruhay. Yung pupoy. Oo. Hindi tao? Ha? Oh. Siyempre, nangahoy po. Bila pa ito ang pangahoyan. Ano nagdibumba? Aman. Sinong junior to? Patay. Igo! Usamang lagama to? Kijaw? Kiliawan? Tiklaro man, lukso-lukso man. Musilog lang gang. Sana kulay yelo? Kijaw? Ay lakada na. Oh. Uyas lang gang. Patay. Pila ka bukuha ni mo? Karon ako. Mau pa kadto dai pagka kuan dai, matay mo pa pagsayo dari. Libre panudan? Makaagi lawan libre. Ha, pataw ko. Na, tigaw ni sap shooter mo po si Japon. Sap shooter mo ka dai po.
Tagadri apo ka sa Lisya. Butlungkam na, Ito dito. sa nini mo. Sila. Kaila ka. Kaila ka. Awal. Adjang asawa, among Argentino. Di ni tagakuan ni, tagalitin ni, may bawgan. Ito sa maka. O, di, di, di. Aw. Ako tagaliti ko. Tagailo mo. Lagi lepod. Oh, dayo pula ko rin lagi. Ngomong gilampasan lagi, pagaro niyo. Di, Tama na ko rin. kanag saging. Saging. O para usa ka tuig, nay. Oh, na. Harvest. Kana dia dili na naila dia no. Ato tayo, di na lagi, kanong Juna na. Kuan nilain. Ako to brothers lubi. Gitudlo bito ng tatay nga kari katatay, naribabaw. Katong kakao dili na. Di na. Ngadto ra ni injo. Babaw. Nga pasaka dia. Mo lagi Ganto, ba ganto pa to. Dali, mami nagbayad sa una, ibabaw ka na. Kana dia pasaka ng lubi ng linya na yan. Siguro. Kung mo yung nagtrabaho din, doon ka naman magtrabaho ah. Wa ano di lampasan na mo ni Roy sa una, di ba ora ba niya. Wa daruhi. Mandaroha. Kisay man darohay na ni Masulan, pupoy. Pupoy ra. Halain. Wa na lain kuan din man mo popoy ra man. Riya kini ang mga pila ka kasya, pila ka insakto din mga saging no. Dirira, diri nga to pa daw. Di mo abanason, daghan na son. Soy banokson. Set ba set. Ano Ano pa? kami di kandaare. Do ka do pa. Ano mga napo siro ngadto. Miri. Aw kasi hay na. Dili mga 50 ka punuan eh, pwede na. Ara ta. Kasi ano 50 no. Sobrang 50 og mo nga dito mo nga langan kado. Oh. Tipid mo han, 50 ka punuan. Sa usa ka tuig mo harvest kag 30 na lamang. At pila ka buwan buwan na usa maka-harvest sa saging. Tuigoy. Tuig. Agton dyan may dalira. Tundan. Agton dyan may inim ra ka buwan. Ang saging mo na sa katuig. Saging nga kanang duagal, ba man ay dugay. Agton dyan may dali, 6 months ra. Pati ng lakatan. Lakatan po lang no. Kagilamba, lagtuig, basta na yung mapaabot. Mao. Kasi wala di kayo mapabot. Kaya mo kag nagsusilipon ito dito lingkod pa electric fan. Kabeos buhok. Oh, suswang. Tanaw-tanaw TV. Usa ba yung tubo na? Wa. Mahal na naman na kayo magbubalik kag drive na kay remembrance na yung tinanong. May matanda. Di balik no, di na nay kay ma-harvest. Para popoy sa galitin na pero ara pa kitarbahante. Grabe ka kog ano. Grabe Ay, hit. ang taga sa. Sa galitin mo na sa popoy pero na Parang tuhulan nagdaro ba? Ako to dito kaniha. Grabe ka kog yan kadyo eh. galitin mo na. Taglitin na siya. Pahaway sa kay init. Hoy. Pahaway sa ba? Init. Tas-tas ra ba kag tuli na ha? Yan ni ganihan. Kita ko kahoy dia dako. Dako ah. Patay ni mo judi ay. Ha? Kita ko kahoy ang dako ah. Oh, di ba? Way mga hoy din datita ba? Dako. O di ba naglampas ka ako po ng ahoy. Sayang agad law. Sinanay mang di nakaabot nga ri. Ila doon na nisbay. Mamagaling. Pwede ito karon og kwan, motor. Asa malagi yun? May tatagagyanan nga. Motoro na to. Na, mahadlok ko. Lisod. Grabing ladyaan nagkahoy. Oh. Ah. Kasag di mo siga kinahuganin eh. Siya ni kaning kaho dyan. Ah. Asa? Awi na. Ha? Awi. Anong ay? Awi. Karang naibunga nga. Wali ka kailag niya na. Awi na. Kao na siya. Nagalis ang YouTube. Agbunga na na. Hindi.
Akang pakitan. Anda, Bay. Wala di ko sa kawang tanawon og nabay hinog. Ne. Allah. Allah di agad jud. Hindi talaga ako nabigo dahil may bunga yung Problema laman kay di ko kasaka. Dari dang punuan dia. Taas man. Ito. Hinog na raba. Han, dugita na han. Kakao. ay di pa mainog siguro. Hinog na. Hilo na. Jesus. Sira tuloy. Saka. Masaka masuguran nimo. Amabura man ha. Napa isa? Doon na kay labong. Uy, hinog na. Yelo na. Ba na dabong? Nung lagi buka be. Hinog na rin. Nabuka. Buka kaya itong sapsapan. Oh, lagi hinog. Hinog na. Hinog putong ko atong isa kaya itong gamit tagliso. Himo nang nanig kuan tabliya. Tara bagi buhat sa bahay pwede na to himuon. Ang katabliya na tana, pure kakao. Bang. Saka, hindi masaka. Bang. Ayay. Char. Ara man to. Narabo ka po be. Sama lagi lang ko. Masamad. Hinog na raba. Wa pa. Alanganin pa. Saan lang gama? Kalingog ka? Hinog na. Napaisa na ka punuan ng tanawon. Mari ko. Ito may dako. Pero dako ang bunga. Balikan na naman ni sunod. Kaliba siya guys, sa ibang bansa, nakakita ko na yung mga badge ni kaog nga ni. Naghalag bunga Yarag kakao. Ijara ba dyan gitigom nga di naman ni pwede. Nanta hinog. Ito Di naman masakagod karang taasa. Naragdang punuan. Naragdang punuan dyan. Grabing taasa. Daghag ta si babaw kaso di makuha. Ito hinog to Grabing taasa na. Malingaw po ka magtanaw dani guys na mga buwak sa kasagbutan. Nice. Ako nakajugong na limpyo ano? Kanawa. Dako na full power siya ake. Ako nag-aaral maling limpyo hagod. Karinda ni gipang putol man ni. Baul dyan na.
Naman, pila na makatuig nga way nagatiman. Mga naingana na nahimo ng kakahuyan. Nalaghan ng langgam na mo yun ha. Idodowa. Wa na ma'am, guys, si kuya, wa na pus kuya dan ni puja. Ano man? Sama sa antipulo. Ayaw na yan dito siguro. Manguli na mi. Gasi. Upaw. Ha? Upaw bitaw. It's a miracle. Grabing lugar dari oy. Manay nagatiman. Grabe nang ka. Sagbot. Ini awa mo magbayad ini. Dagi mo ba sa babaw? Dia ang tagod dia. Baw na ba kay signadan ni? Tudlo ga sa kapit. Yara. Ini aw, tambo ka dyan yung tao. Hindi na ni amo. Ano na? Karena lubing Yellow? na nagamang bahay sa una. Asa yung tabay? Dito, pikas. Magbubukid. Ang bati dong.